paminawa kining balak sa gugma. Inday nga akong pinalangga. Nga nambog nga gumikan sa timuos kong paghigugma. Ngaway sama kaligon, way pagkatumba. Ambot sa langaw. Ako kanimo matinud-anon. Bisan pa man og musupak ang kataas sa gintang sa atong pangidaron. Apan way sapayan. Kay ako nagtuo sa it doesn't matter nga ilang giingon. Bisan pagpila ka bitter ang moingon nga way forever. Basta kay ang akong gugma, way pagkapukan, no retreat, no surrender. Ug andam kong duwaton ang ilang mga pagtamay nga ako tiguang. Oo, tiguang bitaw. Apan wala ako magtiaw-tiaw. Kay kining akong gugma, way si bisan kinsang batanon nga makalabaw. Ambot sa langaw. Ug andam kong mga tubang sa imong ginikanan. Saway pagkalisang sa sunggang sa imong amahan. Kilabaw pa ni Ana ang akong nagian sa panahon sa panggubatan. Kay matag buto sa armas, dili kanamo makapakurat. Ug ang tinaginting sa sundang, dili kanamo makapaatras. Ambot sa langaw. Andam akong makigharong kay ako matinudanon. Dili ako sama sa mga batanon nga maayo lang moingon, apan dili di ay tumanon. Ayaw lang pagtagda ang mga pagsaway nila. Kay maunay giingon na sino ba sila. Akong ipatagamtam kanimo king akong gugma nga timos. Ug siguradong magpangita ka kay ang katamis nini sama sa dugos. Ambot sa langaw. Maong andam ko gayon nga ipaglaban kining akong gugma nga perting lamia. Ayaw pagtuo sa giingon sa uban nga ang gugma sa tiguang pait pa sa panyawan. Nasuya na sila. Kaya nga akong gugma dili nila kayang malabuan. Bahalag tawgon ko nilag sugar daddy, okay lang. Kay maunay prueba nga mas tamis tagamtamon ang gugma sa tiguang. Hala, maura to, I love you, todo-todo. Way break, way kambyo-kambyo. Wala magalit. Yawa.